Sukad niadtong Abril 28 ng tuiga, ang mga residente sa Misamis Occidental aduna naitalaga sa kahigayunan nga mobiyahe padung sa Cebu ug Bohol sa mas duol ug hilway nga sea route pinagi sa Starlight Ferries. Ubos kini sa Chelsea Logistics Groups. Ang bagong ruta may ikaupat nga giablihan sa Starlight Ferries nanukad sa may San Vicente Bajo Port sa Oroquieta City ug paingon kini sa may Larena, Tagbilaran ug Cebu ug vice versa. Sayang inaugural message gisugilo ni Misamis Occidental Governor Henry Oaminal ang bagong ruta laumang mag-abli kini og bagong mga oportunidades alang sa pagbiyahe pamatigayon ingon man alang sa dugang kalambuan ug progreso sa lalawigan. Matod ni Oaminal, we are a gateway now from Mindanao to Visayas. Din lauman usab nga maghatod kinig dugang koneksyon tali nato dinhi sa Mindanao ug sa Kabisayan. Sa pikas bahin malaumon usab si Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick Acosta ng lakang ni Governor Oaminal mamahimong hustong direksyon alang sa pagpadali sa kalambuan sa syudad o sa entero probinsya sa Misamis Occidental. Ang Starlight Ferries nagtaganag regular trips gikan sa Cebu Pier 4 area matag Biyernes ug Domingo sa alas 9 gabi ug mudunggo kini sa may San Vicente Bajo Port sa Oroquieta City. Din gitagana ang tulo ka matang sa mga passenger accommodation sama sa economy class, reclining seats ug tourist class. Ang inaugurasyon sa bagong ferry service gipahigayon kini tupad sa selebrasyon sa kapistahan sa mga kalungsuran sa Bohol sa bulan sa Mayo. Alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.